mo nang na si Joey kay iya man nang tangkal sa manok, naluoy po ang iyang mga manok wa nay kasudlan, mo nang maghimo na po na siya. Sa sunod natong vlog ato na ipakita sa inyo ang paghimo ni Joey sa iyang tangkal sa iyang manok. Nagtigom pa na siya og kahoy kay wa man na siya ikapalit. Murag ngita ra siguro na si jagasa siya kakuha. Oda ako karon diri sa Hornasan kay maghinlo na punta diri sa atong mga tanom guys, kay ang atong mga saging nasagbutan na mo nang ato na siyang hinluan guys. Na guys ang atong mga saging sagbot na kaayo guys, mo nang atong hinluan dinhi kay aron makaginhawa ang atong mga saging human kung mahinlo na nato magdugang patagtanom og saging. Ang atong gitanom na saging karnaba na siya, muna ato nang daghanon og tanom guys para nanatay mapupo pag-abot sa panahon. O sige, magsugod na dayon ta sa atong paghinlo. Napatay bagong gitanom diri na saging kani siya. Kari nabuhi na pud ang saging guys. Kung natay tanga diri og nagunahan na pud nato diri guys. Oh, natoy mga pinya. Og duha sa ubos guys, naputay mga pinya, naputay saging na lakatan. Ang atong pinya diri guys, niwang man. Pero dito po sa unahan, tambok na guys. Na may bunga Uy, hinog naman ang pinya guys. Ha? Ito na nato ni. Pinya guys. Kani siya na pinya, Bisaya. Pa guys.
Mamintin unta nato naghinlo guys karon way has kay lisod na kung hugaw kayo nga atong palibot. Ida pa guys. Pinya oh. Kiduhan na kapinya nga atong naipo guys. Padayon sa indot kayo guys oh. Oh, natong pinya. Tay saging diha ah. Wala ta katanom og daghan pang saging guys kay wa may mga saha ning atong mga saging ron. Kani oh na iyang anak pero di man na pwede nato siya kuhaon kay wala na mosunod. Kadto pod siya. Oh. Wala na mosunod guys. Mo nang wala taon nakatanom og daghan. Kay diri pwede pa ta magtanom kay luag pa kayo ang atong tamnanan. Kay nindot man ning karnaba guys na saging kay halin diri sa amo kay daghan man gyud mahimo ni aning saginga. Pwede digangon, pwede nato nilong agon, ibananakyo, human diri apod guys. Murag isa pa atong makuha diri na saha. Oh, sa nang ibutang diri guys ang atong pinya. Napatay pinya na naipo sa tuon na pa guys. Human guys ang diri nagnihit man gayud og similya guys. Kani siya matanom nato ni siya. Oh, makuha nato ni siya guys. Ato ning itanom. Kare diri wala pa siya'y dagang saha. Diri pod wala. Dito sa pikas guys silingan naaman pero layo ang pagkuha nato guys. Mo nang wala dayon ta nakapatanom og daghan na mga saging kay lisod ang atong similya. Mo nang hinahinay lang ta sa atong pagpananom diri sa atong kaumahan. Diha nato itanom guys ang atong saging. Diri to nato itanom. Diri nato itanom guys.